Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran na dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsuldad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may ulandag sa mga unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Yun man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Johnny, 28 anyos, may uyab. Taga San Carlos City, Negros Occidental. Punto emosyonal kining akong suliran. Naglibog manggug ko, kaya ang tanan moingon man nga sayop ko nuko. Dili gid ako kalikayan. Sobra ko kasiluso. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ano sige mo ito ni magtanaw ang lalaki? Sa? Angay ba ito ba? Nga natural nga daghan yung makatanaw na ko din. Kaya niya gutos plaza. Kana sang blouse ang gisulob ni mo ba? Kita sang kanal-kanal. Sa kanal-kanal ba, uy? Kanagundughan ni mo? Tabuni ko na. Kaya mo na itanawon sa mga lalaki. Kuya ni mo, itaka lang ka, uy. Taka. Di jacket oh. Sapaw ni. Hala, yung taon dyan ni, uy. Init ka ngayon niya pa jaketan ko. Basta. Oh, ila bakara oh. Ha? Wala itabo na na. Huwag kaya akong jacket, igot na si mong hawak. Aron nga matabo na ng paa ni mo. Unsa? Grabe silang imong pagkasiloso ba dyan niyo eh. Ako, mas proud mo man gani ko kung may mutanaw sa akong uyab. Kaya buti pa sa butana, guwapa o siksi akong uyab. Ako man gani usahay ang mamalit og shorts, kanang pakigol ni Irene nga akong uyab. Adi ko magsilbi ana Emerto. Ang ako uyab para ako argina. Ako rin makatanaw ana. Unsa? Gabi ha. Unsa mi? Wa mi mga mata nga makatanaw gyud anang uyab nimo ha nga si Mira. Bay, ayaw ko inabay nga kung mutanaw kong Mira. Selos mo ka? Basta. Di ko ganahan nga doon ay laing mo tanaw sa kong uyab. Di na mahimo bay, oy. Dili yun na kalikayan bay. Nga may makapasiplat ni Mira. Ilabi na kay taas nga pagkababay si Mira. Tag-asumpa ah. Ug ang ngayon kayo siya sa taas ug itong niyang buhok. Sumbaga bay. Unsa? Pwerte ka mo makatutok ni Mira, no? Ha? Kay, mama na imong nasulti ba hini ha? Uy, unay. Anong di bagubang nga itong parang amigo? Unsa? Naunsa naman eh. Bugbuwag kag danoy ba, Johnny? Imo ko nang giawis Mirto. Buang-buang na amigo ha? Ngunay man? Ikan sa mga kaniya? Pero, wala ko ganahin sa gisulti bahin mo ba? Kaya nga naman di ay. Isaway ko niya? Gidaig ka niya. Ang gidaig man day. Uy, anong suko man ka? Anong nagdaig ba siya ni mo? Ibog siya ni mo? Unsa? Ay, ano dyan ni, uy. Kung
Madaig di ay naibog na. Mahutdan jud kag amigo anang kalaki ni mo dyan ni. Mas may pasiguro magbuwag na lang taoy. Unsa? O ginapirmi na mong awayan sa akong uyab, ang akong pagkasiloso. Kay bisan sa una akong pugong, magsilos magig ko. Kay para nako, o dili ko magsilos, dili day na ako love ang ako uyab. Apan gilain man niya sa pagsabot. Gibuwagan mahinuon ko. Mao nga misamot ang akong kalagot sa akong amigo. Kay siya mahinungdan nga nung gibuwagan ko sa akong uyab. Tinuod gid siguro nga naibog siya sa akong uyab. Mao nga iyang gidaig og maayo. Ugon niya, Oh, Johnny. Wadi ay mo ilaag karon sa imong mga barkada. Dili mo magbasket dong. Wa man sad lagi mo ani ang imong suod nga amigo sa ato, si Mirto. maglagot ka ni ko. Paktiyon ko ng tawana. Unsa? Uy, hala, naunsa gud mo? Ha? Nagunay mong mga manag amigo? Tigyaw na man sa diyang akong uyab. Unsa? Uyab si Mirto o si Mira? Ambot lang nila. Oh, kaya nga naman di ay. Unsa man nahitabo? Puwerte niya nakadaig ni Mira. Ibog lagi na siya siguro. May uyab man ka nas Mirto. Kagwapa atong uyab niyang si Irene, ah. O siguro makontento siya ang uyab. May laing panghuna-huna sa pagpanguyab sa akong uyab. Ah, Jenny. Kontrola sa taon ng pagkasiloso ni mo, oy. Nagkasulti sa baya ning Mira. Unsa ba yung sulti ma? Naghilak in taon tong nagsulti na ko si Mira. Kay dili na kuno siya kaantos anang imong pagkasiloso. Nga bisag kinsa na lang kuno imo silusan. Bisag igo orang mutanaw niya. May mutanaw magin ang Mira. Kay gwapa man na. Basta ma. Dili ko gusto nga may laing mo tanaw sa akong uyab. Aw, kun mauna. Panguyab, ug batignaw, aron may mutanaw. Unsa ma? Oh, panguyabi ka ng mga batignaw, aron may mutanaw. Unsa ka man in taon, oy. Ha, bisan pag ako pa imong uyab ay, buwag ganta ka, oy. Kakapoy ba yan mong tawana ka? Asa man ka ma? Asa man ka ma? Ato ko tindahan pidring. Nung kog soft drinks, kay init kayo ang panahon. Labaw pa ka ma. Pasumangil ka sigig adto sa tindahan ni Pidring. Nya ibog sa des Pidring nimo. Ay, ay ako gyapil ang kabuang ni mo dyan, ha? Ato-atos mira dito, eh. Pakiguli ito. Yabag kang bata ka. Yang naman ka. Pag-uli na gud taday. Da, di na ko naman dyan ni uy. Pa-check up kag doktor dyan. Kay murag dili naman na normal imong utok. Mura naman kag buang. Mira. Naglibog na ko kung nganong ang tanang tao sa akong palibot. Ako may sayop. Nga nagmahal raman unta ko. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Unsa man yung pagbati ng silos? Ngano magsilos man ta? Di ba natural naman na nga magsilos ta kung nahigugma ta? Kung grabe nga magsilos, di ba pasabot ana nga dako kag gugman niya? Ikaduhang pangutana. Gibuwagan ko sa kong uyab tungod kay sobra ko nuko kasiloso. Dili man ko ganahan nga naay mutanaw sa kong uyab. Unya mudahig. Mura ko nuko buang. Dili ba din normal ang akong gibati? Ikatulo pangutana. Ano dili man makasabot ang mga tao sa akong palibot ning akong kasiloso? Apil lang ako mama. Ako ba ang dunay diferensya? Unsa man nga klase sa diferensya o disorder? Ikaw pa itong katapusan. Unsa may akong buhaton aron nga malikayan o bisan maminusan lang ang akong pagkasiloso? Kay love kay nako ang akong uyab. O gusto ko nga mag-uli nami. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran
Johnny. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, naninasal ako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, o behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling dugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanya padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writer's page. O diba sa buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Lingdak Bayan sa Sugbo. Ang atong makutlong nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga do not force yourself to somebody who doesn't reciprocate your love and affection. Kini magong love, affection, mga nani mutual ni siya, no? Di ni siya pwede one way ticket ra. So ang atong magtatampo karong adlaw si Johnny, 28 years old, taga San Carlos City, Negros Occidental. Nani siya ay girlfriend, unya ang problema ni Johnny emotional. Sobra lagi ka silos, siluso si Johnny, no? O may mga taga San Carlos City, no? Kana ko na yung lugar, musta naman dahil mga sa mga Navarro, Basilico family diha sa Dali Hermosa, ug taga Bulinawan Karkar, no? Ang musta naman dahil si Yola o si Efren de los Reyes, si Ruby Baradan, Litoy, Joy de los Reyes, Daday Canutis, Gelia de la Concepcion, sa Utihaw, Kawayan, Negros Occidental, Bargamento family, si Atuman, si Mano, si Lula Inok de la Vida, Rosa de la Vida, Bayaw Tupi Tugunon, Juni de la Vida o si Joel de la Vida. Musta naman mga de la Vida family? O ang mga taga-Tubigon Bohol, si Celso Gutierrez, Erling Sabidra, Iti Sabidra, o mga taga-Malapaskwa, no? Musta naman mga taga-Malapaskwa, mga Rosales, Armulias, o Monticlar family. Alright, yung uban, sunod na naman po, no? So, going back to our sender, si Johnny, 28 years old. Unang concern ni Johnny, unsa man ning silos, normal ba ni? If grabe ang silos, kanang in love bagul kayo sa imong uyab, no? Kay naaman ni sa uyab. Kining silos o jealousy, normal ra ni, normal ra. Masilos mo kita, silos mo kita nga atong iro, atong mga tanom nga usay binuangan to mga tao masuko ka gud nang love lagi, pero kung sobrahan na sad labi na imong pagsilos walay basihan, mahog na kanay kanang itawag namo og pathological jealousy or paranoia. Walay basihan, it's just a product of your wrong line of thinking, no? So kinahanglan atong kontrolahon ng atong pagsilos, atong uyab, atong mga mahal sa kinabuhi, na dili pa ta mahog nga inon ta out of the acceptable norms and moral of the society where we are in. Normal ra ni, pero ayaw pog palabi kay mahuyog na nig abnormal, Gibuwagan ko no si Johnny sa iyang uyab tungod kay grabe man siya kasiluso. Dili ganahan na ay laing mutan-aw mudaig sa iyang uyab. Murag buang ko siya nga maaw lagi na dili na ba kung siya normal. Sa kung giningon normal ra nang magsilos ta, pero masubrahan nimo bisag wagoy gibuhat nga dautan ng imong uyab mo tanawon lang. Ako sa una nako uyab nga tanawon og laing lalaki, murag proud sa kayo ko kay may gwapa din imong uyab. Kasi wa lang po mo second look sa imong partner ba nga ikaw dili sa sexually attractive. Pero kung naay mga mutanaw lang, okay na okay na. Ayaw kasukuan ng tanaw na imong uyab ug laing lalaki. Meaning ko say nga gwapa ni imong uyab gani. So proud kanya na. Pero kung imong uyab mo bakrad ang nis motorsiklo sa imong silingan, aka dalayan na ng istorya. Pero tanaw lang siya, ayaw tagay bati nga meaning kay siyempre nga lalaki lagi mo appreciate mo kag naay gwapa, no? Pero pag appreciate lang. Dili kay ingog touch o sa ba diha nga mag sansing
alahin na ng istorya. Pero tanaw lang, daig lang sa imong uyab, ayaw ka buryong, ayaw ka silos. Kahit kung litawhig balik ting mong uyab, basig yung si Dr. Obra nga, okay lang kang tanawon ka sa mga lalaki, basta ayaw lang pahikap, na ayaw lang backride, motorsiklo, o agbay. Alahin na ng istorya, pero tanawon lang, okay rin na. Ngano ko ng ubang tao, makasabot, na siluso, ang uban, dili. Ang iyang mama, dili makasabot. Siya ba kuno ang may problema? O unsa may diagnosis ani? So ako nang giingon nimo kung sobra ra pong ka siluso, gitawag na namo sa mong pagtuon sa psychology and psychiatry as pathological jealousy, no? Imong mama pasamtal man pod nga mauna i-drop lang ako ngan, ha? Na Negros, San Carlos City, doon man na Cebu. May mo mag-muari mo rin Cebu. Pagkitaala. Okay naman na itong game mo karoon nga tambag ko nimo sa on the air, no? Maayon tag makasabot na po ang imong mama nimo, pero akong balikon, ayaw pong palibig sakay ng imong kasiluso, kay dili na siya maayo. Dali kay kitag away na na, no? Siyempre, ang ubang tao nga way daotang plano diha sa members of the family or imong uyab baron or any member of the family nga mo appreciate mo daig nga mosuko ka, that's not reasonable enough. Gawat ko nga kung balikon na ay mga lihok nga medyo unacceptable na sa imo. Kung mutanaw lang, mo appreciate, igwapahan imong uyab Johnny, ay, ako yung Johnny, ako ni mo Johnny, thank you very much, ha? Gwapa pa na akong uyab. Kaya masuko ka, kaya yung gwapahan yung uyab gano'n. Ayaw ka suko, ana. Salamat ka kay naining dahil si mong uyab. Kung sa makuli, buhaton ni Johnny para makabalik ang nga maubos-ubos ang iyang pagkasiluso, love na pag kayo na iyang girlfriend. Buwagan na isa kay sobra kayo silo, magkabalik. O, panglitaw hiyog balik. Yung na nga, okay ra ko, darling, naimutan na mo, pero ayaw lang paagbay, ha? Ayaw lang pahikap-hikap niya, no? Tanaw lang, natanawon ka, okay ra. So, inanglan nga imong i-condition ng imong mind, no? And maybe sa uban ako mga pasyente namin ngayon ani, no? And I hope you are not a drug user, Johnny, ha? Ako lang ning lakbitan pagka-istorya because ako mga pasyente ng mga drug users, especially mga shabu users. Because as we all know, shabu is dopaminergic. Kung taas tag dopamine sa tong utok, makakos ni siya og paranoia. In fact, the patognomonic sign of shabu user is paranoia. Now, I hope you are not a shabu user. Kaya kung shabu user ka, kung hinungdan na yung sobra ka kasiluso, tungkol sa imong pagduga, maingnon ako nga pasyente tagyod ka, ha? Tambalan ta ka naman tayo mga anti-dopamine ng mga medications na mahimong imong ingnon. Pero dili ka sa user, imo ra guning kinaiya nga siluso ka kayo, makurihian ra nimo. Self-discipline, no? Makurihian ra. Akita ha, na naay mga tao nga mo appreciate sa imong mga mahal sa kinabuhi. Because that's normal, ha? Pero for the third time, kung gani mga ingnon tag below the belt nga mga moves, dili na siya. Pwede. Layan ng istorya. Kung tanaw lang mo, appreciate, okay na siya. Pikahe mong panguyabag balik mong girlfriend. Nangayong Dr. Obra nga, panguyaban ta ko nung kagbalik, dili na ko, grabe kay ka siluso. Ikaw po, ma'am, girlfriend ni Johnny, ayaw lang po pa-expose po kayo. Kaya kibalo ka kinaiyan ni Johnny nga, ay pagkasiluso. No? Control your jealousy, Johnny. Normal nang masilos na, pero inunta upper limit sa normal. Alright, so nakasabot ka sa speaker ni mo Johnny diya sa San Carlos City o imong emotional nga problem o nga to sa libuan million yung laminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Mapasalamaton kayo sa pinyong pagpaminaw sa mga RMN program. Kung ganahan mo follow sa akong Facebook account, Dr. Rene Obra nga akong account, naka-white blazer ko. If you want to know more about me. Okay, so pamabasa sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayong.